Mga kaigsuunan, ako na pod kini si Pastor Jun sa ato karong mga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Mangutan ako naabay makabulag kanimo sa Dios. Naabay makabulag sa mga ginahisgutan nga istorya mahitungod sa gugma si Romeo ug si Juliet. Kay kana si Romeo ug si Juliet hinimo lamang sa hunahuna. Giingon nato nga ni santok lamang sa hunahuna sa magsusulat na si Shakespeare's. Niadtong mga unang mga siglo. Kining duha ka naghigugmaay, wala gayud mabulag hantud gid sila niabot sa kamatayon. Kay gakuan man taan ang salida ha, nga si Romeo ug si Juliet. Wa gid sila mabulag. Kay niunungan man sila ngadto sa kamatayon. Pero atong mahisgutan karon kining walay makapahimulag. Na ba? Kini bang coronavirus nga pandemic karon nga niabot na og mga sobra ka tuig, dili pa kaita makagawas-gawas, makapurmal lakaw-lakaw. Makabulag ba na kanato sa gugma sa Ginoo? Sigurado gayo digsoon nga dili ka na makabulag sa atong pagka-koneksyon, pagka-anak, o pagka-hinigugma sa Ginoong Hesus. Mga minahal kong mga amigo, amiga, asa man kamo makakita sa Cebu, sa Mindanao, malipayon ako nga ako makauban ninyo. Karon magaampo kita. Gamahan ng Dios, nigaduol kami kanimo aron pamalandungan namo ang imong gugma. Mapamalandungan namo ang imong mga pulong para mapalig-on kami ug matagaan kami kusog niining panahon sa pandemya nga karon naanay baksin, ang mga tao nag-ilog og baksin o niapoy daghang mga namatay o daghang nasakit, daghang pong naulian. Makaingon kami Ginoo unsa man mahitabo sa among kinabuhi. Asa naman kami apan Ginoo ang imong mga saad, ang imong gugma, ang imong pagluwas mao gayoy among dalangpanan o gamhanan namong Dios. Kanimo namo gisalig ang among kinabuhi. Amen. Mamalandong na pud kita sa mga pulong nga gikan sa banggiitang apostolis na si Apostol Pablo nga apostolis sa mga hintil. Kay ang mga Hudiyo sila man ang mga pinili sa Dios. Apan kini nga si Apostol Pablo giingon nato special nga apostol kay ika-13 naman siya. Malandungan nato iya ang gisulat sa mga Kristohanon sa Roma. Ni atong unang mga panahon nga mga Kristohanon ginalutos, uban pa gani nila gipanglansang, uban pa nila gisunog, murag gibutang pa sa stick, mga early persecution, mga paglutos, mga pagpatay sa mga unang mga nagtotoo sa atong Ginoong Jesucristo. Apan dinhi ang mga pulong gikan sa Dios nga nadungog nakuha sa usa ka banggiitang apostolis nga si Apostol Pablo nga kanhi makasasala gibago sa Dios sa dihang na-encounter niya si Jesucristo didto sa Damascus. Mga igsuon, pamalandungan nato ang ginaingon. Ang atong tema na ingon, walay makabulag. Walay makabulag kanato sa Dios. Sa gugma sa Dios. Dinhi nato magaingon nga basahon nato ang Roma Kapitulo 8, versikulo 38. Malandungan nato. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Bisan ang kamatayon. Mo ni una, bisan ang kamatayon. Mao kini ang gikinahadlukan sa tanang mga tao. Kamatayon gyud. The word death. Kay mao nay giingon dinhi sa Biblia pod nga katapusang kaaway
nga atong pagapildihon. Death. Kana siya ang kamatayon. Mao kanay gikahadlukan, gikabalak-an sa mga katawhan. Walay makapahimulag bisan ang kamatayon o kinabuhi. O kining kinabuhi nato nga ato karon nga naangkon. O ang mga anghel, bisan pa ang mga anghel nga anaa sa langit, the angels, the archangel, or even the fallen angels o mga anghel sa kangitngit nga uban ni Lucifer o ni Satanas. Diha nga naa kita ni Kristo. Niya kita gihatag nato ang kinabuhi ni Kristo. Walay makapahimulag. Walay makapahimulag. Bisan pa ang mga langit nung punuan o mga gahom, sa ni mga langit nung punuan o mga gahom, mo ni ang gahom sa demonyo ni Satanas nga nagapang-deceive, nagapanglingla sa mga katawhan sa kalibutan. Walay makapahimulag kanato sa iyaa nga gugma. Kay ang gugma sa Dios ni Kristo Jesus maoy nagatabon kanato gikan sa kaaway sa gahom sa kangitngit. Mo na nga dunay awit nga gugma ang pagdaog. Love lifted me. Ang gugma nagpataas kanimo. Ginapataas ka sa gugma. Kay tungod kay walay makapahimulag kanato sa gahom sa Ginoo. Bisan ang mga kangitngit o mga gahom, ang mga butang karon nga umaabot sa kapanahunan. Nabisan pa ang coming nga mga panghitabo sa future nga wala to gina-explain. Ingon nato nga dunay mga kagubot, mga patay parehaning wala to gina-expect nga pandemic. Kani wa man nato ni gina-expect. Giingnan ni Apostol Pablo nga walay makapahimulag. 100% nagipasabot sa mga Kristohanon nga naa sa mga kasakit, nga anaa nagatubang sa kamatayon. Nga matag usa ka nato karon galibog unsaon nato hasta manginabuhi, usahay muadto na lang sa mga panag-inom, muadto na lang sa sugal kay basin makakita og kwarta, kaya mabuhi mukapit na lang sa patalim o musulay na lang sa mga butang nga nagapasamot kanato og kadaot sa tuwang kinabuhi. Apan nasabtan nato nga dinhi sa pulong sa Ginoo mismo walay makapabulag, wala gyud, walay makapalayo kanato sa paghigugma sa Ginoo. Kita pay mo palayo sa Dios, kita pay mo biya, kita pay mangluod sa ato ang Ginoo. Say iblim pa nato ang Ginoo, ngano man ni Ginoo nahitabo man ni nako, o di ba? Usahay, nasakit ta, gumikan sa itong palag-inom kay sige tag-inom, naapektuhan na itong atay. Nasakit ta, kay di ta mahunong panigarilyo, atong mga bisyo, kay di ta gusto nga hilabtan, masuko ta, kumasultian ta, o makadungog ta sa mga pulong sa Ginoo, isarado din nato ang talunggan. Kay para man to sa ato, ang kinabuhi. Mga kabatanon karon kumasultian sa inahan, mabadlungan, dili mo to, mingon nga, naanak, gaskwilan ako, bright pa ko, nako'y dahang mga nahibawan. Di na kahit maminaw, di na kahit mo to, disobey na ta. Tungod kay, nagatuo kita nga, mas o kita, nga, mas nakabaluta. Mo sahay, kita pa mo biya sa Dios. Apan Ginoo, walay pag-usab. Gikan sa sinugdanan, hantod sa walay katapusan, walay paglubad, nga nahigugma, nagabantay ka nato. Apan kita lang ang gitagaan sa Ginoo og kagawasan, gitawag og pray well. Kanang mga tawo nga mo pili og daotan, mukuyog ni Satanas, moambak sa impierno. Kagawasan man na, ikaw man nagpili ana, wa man kagi tulod sa Ginoo didto nga maadto ka. Kita man ato man decision, dili matapugan sa Ginoo, pero ang gugma sa Ginoo naara. Naghulat. Susama sa usa ka anak nga giingon nato nga alibugha nga anak, o anak nga nangayo og bahandi siya ang amahan, nilakaw, niadto tanan nga mga kahilayan,
na kababayaihan, inom, tanan nga mga kaon, uban pa nga mga kasakit niyang gibuhat siyang kinabuhi. Nga amahan, higugma kay niya, galantaw, asa na ka to kung anak? Nga usa, iduha man sila. Asa na ka to siya? Ang anak, nakapamalandong sa iyang masala. Ningon siya, mubalik ako sa kung amahan, kaditong dapita, ana ang tanan. Kita raman ang mubiya sa Dios. Kita walay makapahimulag kanato kay ang gugma sa Dios na diha. Kita lang ang muipsot, ang mubulag, mugawas. Muna nga mo suffer kita og mga pag-antos consequences. Apan ko ato makita nga gaingon ni Apostol Pablo wala gayud. Mauna nga ang mga Kristohano ni atong unang panahon nga bisan ipakaon pa sila sa mga leon, nga bisan isunugon pa ang ilang mga lawas, paningon sila, lawas lang ang ilang mapatay, apan dili ang atong kalag. Kung naaman, kini mga coronavirus nga na biktima, nga daghan ang mga katawhan, lawas lang ang nadaot, apan ang kalag, dili gayud mahanaw. Dili gayud maunsa. Kay kana nakapatik, nakadikit sa tuang gamahan ng Ginoong Hesukristo. Muna mga igsuon, ingon nato diri nga bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, bisan ang underworld o sa paridto nga mga hitabo sa ilalom o bisan pa sa kamatayo na o sa itaas o sa uban pang outer space, uban may adto na sa Mars, kaya na kuan dito mabalhin na mga future time daw, abot na dito mga tao mabalhin na sa Mars, dito na mo puyo, uy, musakay na ganang na ang kuan spaceship. Maopod, no? Tuna ka dito. Pero di ba dai kay hapon matay kay hapon bisan maingon diha way makapahimulag nato. Kay wala gayoy makapabugto kanato sa connection sa Ginoo, ilabi na nga padayon kita diha sa Ginoo. Nga ingon pa diha nato nga bisan ang kalibutan sa itaas o silalom wala kay bisan unsa nga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato gikan kang Hesukristo nga atong Ginoo. Asa na angko nato ang gugma sa Dios? Pinaagi sa atong Ginoo Hesukristo. Muna yung makita, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Gihatag niya ang iyang bugtong anak. Kung kinsa katong mutuo kay Kristo, way pinugos, makaangkon o kinabuhing walay katapusan. Whosoever believe in Jesus should not perish but have eternal life. Way makabulag. Igsuon, gidawat na ba nimo si Kristo nga imong Dios sa imong kinabuhi? Imbitaha siya sa imong kinabuhi. Basaha ang mga pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Pangita og simbahan nga tinuod ganimong mailhan ang Ginoo, mutubo ang imong pagtuo. Bisag asa ka man, kini si Pastor John nagaingon nga maabot gayud ang kapag-uhan sa imong kinabuhi. Salamat sa pagtan-aw nimo niini akong video. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Amen. Bye-bye kanimo.